Good morning mga kabaro. Mga kabaro, no? Part 4 sa renovation di sa balay. Sa karon mga kabaro, no? Gibiyaan ni diri pero nakisamihan na siya mga kabaro, no? Katong tayo kining diri mga kabaro. Ini diri nakisamihan na siya mga kabaro. Kini nakisamihan na. Ya, ang CR nakisamihan na. Mga kabaro. Nakisamihan na CR mga kabaro, no? Kulang na lang ni mga kabaro. Pintura mga kabaro, no? Amuning tirahon, lihaan, niya hakuto ning mga parlins ring awan hurot yung gining sitawa gani. Diplex mga kabaro, no? Amuning hakuto sa pikas kay wa pa kay nahuman diri mga kabaro. Ang ako ugangan mga kabaro, no? Gipatrabaho na pudto niya ang pikas niya nga area mga kabaro, no? Dari sa diri lagi apon sa playa mga kabaro. Dari pa. At papa mga kabaro. Ang stand, ikuha ng stand. Mandar? Mandara. Mandar mo sa di hipos ang stand? Hipos ang stand pa. Lingko da Andre. Ibaking da, ibaking. Kini raw pisliton, kumutan ni. Pislit ka dali Isa stand. Oops. Sige. Mga baro, no? Ato tayo dito guys sa dapat man dito si Kuya Tulindoy nga nagtrabaho ko dito mga kabaro. Ato tas pikas. Dili kaya pong area mga kabaro, no? Parkilahan mo ni mga kabaro mo ni nga pang repair. Naghawa mo guna na nakila. Mo ko nga. Hi Nay. Good morning Nanay. Hello, morning. Good morning sa akong mga silingan diri nga mga gwapa. Baro no. Alas pikas area. Oops. Dari mga baro no. Magpatrabaho ko muna kung gana diri morning nga. Karo. Hops. Hop! Uy! Mana area mga kabaro? Pabordingan ni diri mga kabaro, no? Muna nga i-repair siya mga kabaro. Yan, diri ron si Kuya Tulindoy. Oops! Diba? Uy! Muna din mga kabaro, no? Muna rin natrabaho ni Kuya Tulindoy. Ya, pura gyapon oy, tada riha. Ha? Pura gyapon. Video, uy. Gipakuha na ni mo niya? Pero saan nagtrabaho gapon? Sini? Mau din gapon day. Ya. Ya, klaro no. Sudlo na to ni. Kaya nga parang hawak mo ko na nag-board dari karon i-repair siya mga kabaro. Kaya kung dili siya ma-repair mag-board mga kabaro, no? Nanghawa to, uning kalat kay mga kabaro, no? Nag-board dari yung boardingan niya, okay, sakit suntiin. Huwag ka itong ubos mo sa mga balay mga kabaro. Paboardingan po ito mga kabaro, no? Sa karon takaon ako ni Ria. Kumusta man niya? Oops. Baro. Gusto ka mag-gym. Woo! Para ako sa lawas. Baro. Abiya. Uy! Shout out sa taran taga Matina Aplaya. Wala si Kuya Tulindoy. Kung may tirada ni mo ron niya? Bolito yung mga top. Lop na. Hinahinay daya ha? Okay. Kung sa'yo tirada rin taas ya, ipakuan daw niya? Kisamihan lang. Ya, boliton. Kami ko nang yun. Ha? Kwarto ni Dria. Ikaw mo tira? Ano?
Kau sa ugma? Ha? Ugma? Aga ruma. Yeah. You see. Ha, kabaro no. Yeah, di sa ko maglangan ya kay ako tong ikuan dito tanong ko sa naon dito speakers balay. Kay amo tong limpyuhan to kay limpyo sila mo to kay usa pinturahan. Tirahan mo. Pinturahan na. Pero amo to mga kapintura ba meron? Roy, okay, lingaw. Ha? Lingaw to, lingaw ano to ba? Unsa pag lingaw ana na ang kuan? Lihaan, pinturahan. Spray mo to, spray. Nagtanaw na ba ka sa vlog na to? Yawa pa no? Mo na nakamali ni mo kay wag ka nagtanaw. Ikaw kamo ba yan bida? Yusin ko. Spray. Ya, diri sa kuya. Tirahin na dia. Basig tirahan mo sa uban. O say bala ka tong hagdanan dito ya. Ano dre? Ha? Paasa ka diri ya. Building. Building ko sa man usbon pa ni di na. Dre daw siguro ngayon. Dua. Ya, magdota na dia. Diri. Sige. Update na mo mga kabaro no kung say mga panghitabo diri sa tong palipot. O kung say mga kabaguhan diri sa gipatrabaho sa mugangan mga kabaro no. Mao ra pud ako content mga kabaro kay ano man makuilain mo content mga kabaro no kundi kinilag. Ya. Oh. So, ikaw na bahala diri ya. Oh. Ay mo tulong tumakbuhan, engineer. Kipusa na imong UC. Diri sa kuya. Ya kabaro no. Muna og ta mga kabaro. Para mag-income po niya sila mga kabaro no. Diri kwaon ang ng mga panglaag. Laag yun. Diri kwaon ang kabaro no. Muna ha. Gusto na si mga kabaro, ang ubos ug taas parintahan mga kabaro no. Ang katong dito sa amo ang gipuy-an, ang ubos lang ang parintahan, ang taas dili to parintahan ang taas. Kami may puyo do mga kabaro no. Nga kaning ugangan ako mga kabaro. Karon ra po ni sila kay nagpatrabaho lagi. Kaya diri mga kabaro, parintahanan po din. Kini buni nga balay parintahan. Mga kabaro. Hoy, mingkay! Dali sa mga iring. Makasulod rin mga kabaro, motor lang. Dili makasulod ang itong mga Hoy! Kung saan ay magipagod-pagod ya, ha? Pero nagdi-amigo na yung kalaki. Uy, mag-good mo ka. Wakin! Yeah, mabaro ano. Oops. Baktas mga kabaro, no? Loy! Bay! Kau bay ha? Yung gana bay, aper bay. Minum na gatas bay. Good. Hi silingan. Uy, utang readers dia. Oh, sure. Ikaw na good na. Sa mga silingan na mga. Tuloy. Okay na ba? Oh, sige. Wala sige tulindoy dito. Nya. Ako lang ikaw to. Oops. Ang imong susi na dito sa lalong. Ay, Nasa loob? nasa lamisa dito. Abisa ka ng buwan. Helmet? Helmet. Ibutan na dito sila ang helmet sa. Hello. Dala na sa ilaw. Dala sa sulod. Dari sa loob? O sa sulod. Ay, ang preso ko sa NB wine? Lagari sa sulod din eh. Dari sulod. Nasa lamisa. Gay. Oh. Mga kabaro, no? Ang trip karon mga kabaro. Limpyo mi. Pero unahon sa ako ni mga kabaro, no? Unahon ako ni washing yung motor. Buta sa dito sa lamisa. Upay kaon ni skinin ba? Ganito na. Ay, Kib.
Ay, nakakita tubig. Isunod yung bihi kayo. Nakakita tubig. Isunod yung bihi. Pero, pagkabi ba? Alagi? Sudlan nila si tubig mga kabaro. Asa ka nagika? Paayos naman yung mga kabaro kay lisod kayo kung dili siya maayos. Kumingin sa kalimit din ba? I will always love you. I will always never true. Saan na ya? Dito ba? Jeff, samit na yung iso, Jeff. Saan mo? Baro vlog. Oh. Shout out doon yung mga silinga. Yung mga good doon. Ay, kaulaw, Loy. Kuniti sa Loy. Sa'yo mo, ito bang? Sige, sige, sa'yo mo, ito bang? Ayaw. So, Sito, sa'yo mo, ito bang ba? Ano? Ayaw. Yan naman. Maulo ko. Sus, ulaw-ulaw eh. Pagkadalanan, good. Ano ka man to di ay? Mag-cancel ko sa motor. Mag-limit ako nila, mine. Okay, ganun di mo update eh? Ay, wala. Ito? Walo kay nga na. Daghan na oy. Uncle boy. Baro. Tanaw na baro, okay na ang ay kabu ang konsil. Ay, yeah. Tanaw na baro, okay na ang update. Sinabi ba ang sildo ang baro, no? Kaya kung sildo niya nasa RD. Kasi siyempre pandemic, bawal tapok-tapok mga kabaro, no? Kaya mong iti mo pa nakuha mga kabaro, no? Ito nga i-RD lang sa mga agency. Ay kuya. Lumon! Rado mo ano? Ano ba oras ah? Ano? Pasado? Apit naman to, Ay, sige. Kwaro na, paabot na lang tanong kay... Kung na akong sildo, isa ako maglagla. Maglako-lakaw nga, kwaro. Nay, asa man ka? Aman ka? Silingan na mo mga kwaro doon si nanay. Kumatag na. Magsulod at ka. Adlaw Sabado mga kwaro, no? Ako duty mo ito na. May native chicken. What time? Tres minutos. Sakit na. Tara, sinangan kita maglaglag. Paano yung 3 minutos? Mati na apply ang mga kabaro, no? Limpyo kagdala dari sa mga. Uy, marabukin na si Chip. Okay. Uy. Ay, salamat. Ako'y nakapabri sa RD Food Shop mga kabaro, no?
buntag. Pili pa, verify na akong silver daw, bro. Anong bro? Hi, ma'am! Hi, sir. May buntag. Sir, nabili na po ko ang sir ba? Nabili na po ang cellphone, sir ba? Dahil ko, sir, sildo lang taong kaon, sir, masaksin. Pili ka, verify lang ako, sir. Ha? Sige, salamat, sir, ha? Mga kabaro, no? Dili maka-view, mga kabaro. Oo, wala. Nalimtan akong cellphone. Basta, mali ka view. Yan, mga kabaro, ano? Naglanta, mga kabaro. Balik ko na ito cellphone. Siguro mga hapon na lang siguro kung mabuha mga kabaro, ano? Nama ko dito ang kuan, sa karon. Nalito ang i-text ni sir. Nasa tani. Kawasingan, Patubilan, Tubil. Tubilan ang daan ng baro, no? May kumita glag-lag. Mauktar niya, Mauktar niya, Gasolina niya itong motor mga baro, no? Yuhuu! Muna diri yung barangay mga kabaro. Nakitudlo sa akong kabira mga kabaro na mga natong barangay. Huwag yeah. Tubil ko. Yeah. Huwag kuwan lang. Pinagod. Basta. Tanang ako kwarta. Gusto man niya. Target siya. Tinta lang niya. Premium na. Premium. Sinta. Si tinta. Kumusta man? Kumusta? Judy, agad di, katong gusto kong ulan. Hindi. Tagra. Oo, baka. Thank you, ah. Tayo, asa ito kapalit, Boy. Kini akong tambutso mga kabaro ba? Pag ini naayo ba? Pag ini naayo mga kabaro. Kuya mga kabaro. Taba, idol! Yan mga kabaro, ano? Pakias kaya ang ato ang gigawas ang arte. Nabili na kong cellphone, dito sila ka-verify na yung mga kabaro. Oh, isa karon. Pwede mga kabaro. Asan mo gikan? Pasudlan ninyo ang community dito ha? Oo. Makasulod ko. Oo, dito. Dito. Sa may panipar. Kani pasulod dito no? Oo. Makasulod ko sa inyong community. Pwede. Pwede. Katulong ni Agi o kasulod? Pwede man dito. Pwede dito. Salamat ha. Taas ko tayo mga koro. Yeah, may buntag. Koy!
Gusto kayong ulan gabi mga kabaro, no? Ano nga mong area, gatubig mga kabaro. No? Gusto ka sa ulan? Yeah, may buntag. Kung saan na kayo oras? Ay, alas 8 ay tama. Kaya pagkatun ako og Ardi. 3 minutos to mga kabaro, no? Pagkatun og Ardi. Tama din. Ako mga silingan rin sa playa, no? Shoutout sa inyo. Subscribe mo sa kong channel. Maluoy mo mga kabaro. Hoy, yeah. Hoy, Kinay, nasa ka? Grabe, nakatagas yung Kinay. No? Hey, Kinay! Yeah. Ay, sig doko-doko as. Kuha yapon ka. Huh, main, unsa lipi sa silong? Dire ta unahon. Kinain. Nasakpan mo si Kinain nga naglaglag. Oh, laglag dito sa kinain oy. Oh. Nasakpan mo siya, naglaglag. Sakpan, laggan kayo. Oh. Siya sila ni Sunday nga tungkol. Happy na naman oh. Pwede na. Party lang na. Parkilala na mo ni As. Yuhuu! Tabang ko dito. Wala mo siya na ako kung Ma! Ako ni mo, ayaw sa itong limpyuhin dito sa ubos. Babaw ka ni. Ayaw po sa babaw. Kaya naman, daghang pa sila trabahoon dito, magbalik-balik. Sa ng kwarto lang. Ah, sa kwarto. Sige, sige. Wala kay surpan dito. Ay, surpan ka. Kapoy lang ng surpan. Tawa. Kapoy na mag-short may no. Ikaw, may mga nanghiana kay alam na. Gaster lang yun eh. Sige, kaya kami ni bahala diri ama. Nasakpan ka. Amo taning limpyuhan ni diri. Gilahian day hagdanan ni Papa man no? Ha? Gilahi ni hagdanan ba? No? Anda na. Ikahan. Babaw dalan pa na. Kina dito kay danglog ang dalan. Para matay kwarta. Tiga kapoy may kwarta. Hiraw the gay 99. Pero sakpan yun. Laagan kusog budagan. Dagan na kay. Pwede mo sugan ni kinain budagan. Dali na go. Ligo na dali, ligo na. Ay, baliguan ako yun, magliba. Tago na dahil ko rin sakpan. Naglaag. Enjoy kayo dito sa gawas. Si Kinain. Ha? Enjoy kayo dito sa gawas. Okay mga kadula. Uy, wala laging signal. Ay ka. Nag-upload ko mga kabaro ng one signal. Ha, kainit. I-upload na ko tong part 2 sa renovation sa balay, no? Nya gini mga kabaro, part 4 ni. Ika. Lingaw-lingaw mga baro, ibanti mga baro. Hindi na ito malimtan ang mga panghitabo sa palibot mga kabaro. No? Kagaya ni dari importante kayo ni mga kabaro. No? Ato mo kuhaan og dokumentary na yung... Si Kono Jinky oh. Mali naman. Jinky! Jinky! Ayaw sakat. Ay, paano na sige nila katong dugpod main? Dugpod nilang kakinain. Ay, dali. Jinky! Uy, kung doon na text. Jinky! Dali! Jinky! Jinky! Ay, pala sa cellphone nila. Ako sa... Sweldo na ako sa RD.
Kuha akong silbo sa RD. Cellphone sa Cellphone lang. Ako yung sa cellphone, katong gamay ka. atong gamay kaya akong i-text lang ah. Narito sa bag. Asan? Ada. Uy, tutrito meron no? Ha? Gibera na ni sa kuan? Sa... Sa isa tanong sa ato ko dali. Trito may. Meron ba? Belo lang sa... Lazada. Ay, Shopee na siya. Ay, sa Shopee. 09062 day. Ayan na lang. 09062. Wala pa man ka nanawag. Hmm? Wala pa man ka nanawag. Wala man. Ako sa niguan. Naman si Mimi dito. 09062. 09062 ang RDCA number. Zero nine zero six two. Pasok kumain. Maligro taron. Silong o kubos. 09062. Kano nga karon no? Nobyembre 20. Te, tina si Juan, salamat. Sige ano yan, danay ko ang kwaro, no? Sabi nga lang muna. Pag dips ka ng pagkaon sa mga ura o gitawag siya hindi sa mga Arabo, mga kwaro. Yung Saudi. 09062. Asa magaya? Ha? Alpha. Ha? Alpha. Ay, katong ipatrabaho no? Ah, tayo lang ito. Basta maya? 09062. Balikan akong arte mga kabaro, no? Okay. Uy! Ay, nagtingo ko kung tambutso. Itaw eh. Kabalik ito ba? Salamat ah. Memorize na ako dayon. Hindi araw eh. 09062. Sildo na ka bro? Oh. Wala mo na kami ko ha. Yan naman, nakortahan. Iya, tataon. Grabe. Haya-haya oy. Ay gabi na mga gitiksan po no. Gabi iya, 11. Alas 11 sa gabi? Gabi iya, text. Sir. Ay, wala sir. Lahat na inadawat sir. Ah, sir. Oops, ID day.
sige, sige. Musta man? Ha? Yung tigapan. Ay, nita eh. Okay, nasidlog hapon ba? Sa'yo ka ba no? Sa'yo kay kayo. Power kayo ng tao na si Manama ba? Terjadi kay teman jadi lang. It's a jis? Bawi pun karon. Asa man nyo rin? Nabita? Tuhan sa Bangkiron mo karon? Pusa demi na. Oo, kalim pusa. Iskilan ulit bahal ito? Ah, lagi kan. Itu semua. Ha? Go na. Ba? Bakat itu. Ya, saya pun tahu. Uy, na ba kadri ha? Uy, na ba kadri? Oh, 2 years. 2 years no? Napag-open yung kinanin no? Tama kayo no? Yahay kayo eh? Ha? Yahay di kayo eh? Alam niya sa akin eh. Gimana yung motor? Yes, Ganyan. Kaya ka itong niyag yun, namalit ko kuhan. Trialis. kita ada jadi. Berapa na ba yan ha? Berarti ada. Berapa na dia? Nagpa-renovate man akong ugangan mo ito nga. Akuran nyo na ba? Ah, luyo. Luyo na convenience. Asa kita yung tuloy? Sa Malita, no? Kuan. Santa Maria. Bansalan? Ha? Oh, hapit ra. Diyan sa Santa Maria, Malita. Hapit, no? Oh, udah ada. Don Marcelino. Sunod. Si Abad San Luis. Iwan sa inyo, ano? Ayo kayo. Kaya nabot mo Don Marcelino. Layo-layo na ganito. Bisa na binigay. Basta niya. Ano rin sa inyo, Wawin? Layo ito ba? Kaya Don Marcelino, ganit. Layo na. Ya, hiyo kuan. Motor ka mga 5 hours. Motor, no? Blumla, kas dalan. Blumla, no? Nagdala nga sus ka. Grabe nga dalan, oy. Grabe nga dalan, oy. Makalula. Dito, mag-trail ka dito. Wapo dito, mag-trail ka dito. Trail? Mag-trail ka dito. Ah, delikado po kayo mag-trail dito, eh. Yan. May nagdaghan mo. Okay, daghan mo dito. Kaya kung maklatan ka dito sa katong anak iba na. Patay. Napuno ka po. Napulo? Grabe na. Pero okay lang po. Ay, salamat. Anak ko'y kwarta. Hey, salamat kayo. Salamat, sila. Salamat si ko'y kwarta ba? Sulod sa Pangkadlaw. Kay kato, siyam. Ha! Kwarta na sad. Yan mga baro, no? Ano ba na mga baro, no? Oops! Kakwarta na mga baro. Bro, salamat ha. Uy! Kung sila may sudahanan ba niyo ko, no? Magpangita ka tayo. Sila may sudahanan ba niyo ko, ha? May baboy. Sila may sudahanan. Okay na magkapaling pero. Ay, ano tanaw, no? Open ba dito, ha? Ay. Kita tak sudahanan ba niyo ko, ha? Maharo, no? Oops.
Nakaubos ko mga kabaro, no? Ina ko, namay palingki din nga gamay. At tanawon ako kung open ba. Kung wala, mapugos ko dito sa kung mga kabaro, no? Sa Pilis banda nga palingki. Tanawon ako din mga kabaro, wala ba sila? Open ba? Ay, sarado. Sarado ba? Hapon na mula ni si Kuya din ay. Libutan na siguro ani. Up. Why? Niliman ko ang maro kay dapat ko ito highway niya. Huwag ko helmet mga kabaro, no? May dito na ba? Pang sabaw. Kung ako battery mga kabaro, kami na luba na kabaro no kay Brad. Kaduha na ako ni gamit yung battery. May na malubat. May na magapos sa iska oras, no? Ito yun ako ni kong vlog na tag-as mga kabaro kay nganuan. Parang mura ko nagtanaw sa salida o matigulang ko mga kabaro, no? Uy, mura ko nagtanaw movie. Matigulang ko mga kabaro, siguro bilang ko mga 60. Mura ko nagtanaw sa salida, uy. Sa ko ang mga gipanghimo karon. Nay, buntag. Sa gipanghimo na ako nga video mga kabaro. Ma-appreciate na ako ni Paul mga kabaro kung edad ako 60, 70. Lingaw-lingaw mga kabaro, no? Dili na mo makita kisa to mong nangamit nga tao. Asa na ni sila karon? Kaya mga kabaro. O, diri na ta. Diri na ta. Ay, nakita tag. Nakita tag sugaan mga kabaro. Para paniud ko sa panday mga kabaro, no? Ni Kuya Tolindoy. Oops. Oh, karon. Dara. Diara sakpan. Sakpan. Asa mo nga tigang? Unsa ni siya lamin ni tunuan? Dali na. Tuan. Unsa ni siya? Gata. Gata. Ug unsa pa? Gata. Tunugasan man ni siya. Gata. Sige sige. Tagpila man eh. Dito ang baso. Pagkatagahe ko duha ka baso. Pila man ang duha ka baso? Kay Sinta. Sinta, tagay ko duha. Sure magana ang alam eh. Sige. Tagay ko duha. Tama lang duha oy, dagan naman siguro ano masubso. Pero wala patay na. Wala. Exone mo tong gabi nagbantay. Inay mong mama sige sa dulag email. Inay mama, adi siya mahili halinan kay sige dulag email. Ha? Kana lang. Pwede utangon. Diha ka maluyaron. Gabi, ako yan lang ka na bayaran. Balik iya. Liki. Ya, papalit ako yabi.
Saan niya mga silingan, dali mga gwapa. Lagi ra ko. Uy, upaw na ita ng pinupre. Unsa magtuyo sa dato? Isang klase. Lain kinay mo ha ba? Usang sabi dato? Vlog mo na siya. I-vlog na ko niya mga amiga dali mga kabaro. Mga kabaro. Wow lang kaya si Chong. Oo. Sip ka ulo. Mga gwapa na yung mga amiga dali ah. Ya, isa niya. Upaw koy lain. Dili ya, magluto ko ninyo gining suso. Balian lang ya. Kada wala kailan. Ako na yung vlog. Ako na vlog na palit mo kaon wa kailan yan ikaw. Pagkabad. Kamatis po diyan. Kanang kamatis. Pangalan na kuso. Suso. Unsa ni pangalan ni Day? Unsa ni pangalan ni Day? Bagungon. Ha? Bagungon. Ay suso mo ni sa bukid good. Pandamay pila ya. Laya man tong suso sa Gagmay no. bukid no kay gagmay man to. Ah, sige. Taga bukid ko kaya ko. Dili, pero di wala lang yung taga syudad. Ano ko na magjugan. Baro ano ako mga amiga diri nga dili pa hangyo o mga ano. Alas pa ngayon na naman gani niya di pa mang pangyo. Ay, Nga. pakambyo ra di ay na diri. Pagpalit ako ning bagungon niya, ingon po siya nga pakamiyay sa dito. Pareha na mo. Patay to sila. Ay, ano lang ya, utangon lang nako ni. Tayo ni mo mangutang sa ay la, di na lang ka na ko. Bayaran yoy. Pero yo. Wala ka. Wala na kambyo. Wa kani mi kambyo no, dalan na lang na. Manila sa plato na mo ingon nga ay kita na pa ang dito. Balikan ako. Kaina ning may cambio oy. Sabi. Stilan ganyan akong mga amiga. Gawa ni mamalikot. Wala gibayaran ng Koy namoy tono, koy. nandiyo na si Tono. Sige. Pakagod ko koy. Ay, sa 35. Kanan 35 kay murag dako. Kwenta dali lang mo. Sige sige. Sama kay Cecilio koy no. Na, oy. Mga ginabi sa kuha ako mga amiga dari mga baro ano. Kini mo ni naga barbecue isda dari mahapon, naga sugba. Mga kabaro mahalan di kay niyang sinugba mo nandi ko palit diri ah. Oh, di ka mo palit kay makahilog yung presyo. Kahilo. Na diri po sa yang gulay mga baro, di ko palit ani yang gulay kay piting mahala. Magdalang lao. Awa diri. Tay, unsa to tay? Libre to tay ha. Libre. Apa na libre para ho na ro ya pandemic Ay. ano nag-issue pag infecta ang taon. Ay nagiso day ka tay. Dili halata. Ay, 35 nila. Oh, 35 koy. Kana kay dako. Nya. Pakupusan ako daan koy. Ay, kuya away na rin. Wala na kayo ay. Ay wala na diri day. Sa Pagkupos-kupos, kumunga niya. sa turil manggod libre kupos. Ay, pupusin niya, luwa-luwa eh. Hala, karon. Kana day mong gisugba no, imo din nang giluwa-luwaan ha. Yang palit pa ko ha. Ano na, nangita ka kapili no. Oh. Wala ka. Wala siya. Anong ganahan mo balik-balik boy, kag luwa-luwa naman ah. Baru dagway natin yung mangluwa ay. Eh, mangluwa ay manahili siya atin. Daghan ang utang oy, utang diri utang dito. Ah, Di na borot yung kwarta kay. Ay, utang mo libo-libo, yung sinara 30 ka pindra. uy, napag may libo-libo nga utang oy. Gusto day ka. Malata. Basta mga pait gani para nato. Para nako day nako. Mga gwapo man po mga pamalit sa giutang. Motor ni mo. Sus. What? Ating hat helmet. Nausa naman yan. Wala na utang-utang na. Magpipagkong kami. Pero kami utang-utang. Si Druling sa mong tinda. Nabay mi kapalit, wa man mi kapalit sakyanan. Kami kapay sa gwapo. Nga, ipakita. Ay dili man ginahanglan tay nga manghambog tas tong ipamalit. Away mo sila so. Nagkuhan na. Nahilis na. Bisan nagag-utang. Nga naman ang inchik pa kagaliwat. Oo. Bakit mo pa na yung chili? Oh. Pre, Spartan pero mas lamang na inyo kay Islander. Thailander lang. Tamo ba pagid mo na naos kong vlog ba? Naana mo dito ah. Nana mo dito ah? Oo. Ah, ikaw wala mo ka dito ah. Dapat mananaw mo.
Hindi man ka makitaan. Kasi na makita. Ito, masikat ka dito. Mga ganyan mga kwarto. Balik ka kwarta Sige niya. mo Kami type, pili. type. Beach, sa beach. Ha? Beach ba to? Magparapol ko next week. Magparapol ko kamunggay. Kamunggay. Kamunggay di sakyanan. Ang sadik. Asa raw to siya? Ayaw yung taon. Bago pa na na-impas. Ha? Diyos ko. Oh, nagpangit. Nangutang. Pandemic, nakautang. Di wala may pandemic natin. Uy, tutasan si BPA. Nara ko Yagoy. Salamat Kuya Goy. Bulahan kasta ng lalaki Goy. Ha? Kung saan sa? Say-say, say-say. Ah, wani, wala na Goy. Di na pautang sila. Muna hindi gina ko na sa tagdon wani ko diriya. Ano, nag-vlogger man ka? Muna hindi gina ko ni tagdon ni. Ay, mga itatubang yung mga kwan. Pero mga amiga na ko ni sila Goy. Dugay, bingaw ni sila di ko kapakita diriya mga siguro isa ka semana, wala na, buron na sila maghilak ba. Oh, tanawa oh. Sayo lagi niron si Saysay. Ay, Saysay din panganay mo te. Walang Saysay. Yaw ya. Pila ganito ya? 30 ya no? 30 na to. 30. May panis kuya bagay pang yung piso. Ako na 35 to. Di 30 mo. Nagsalikod na. Ang asawa di gid panghiyo ba? Grabe ba? Salamat ah. Sarge, may buntag. Ayo. Pwede ko mabayad? Wala. Ana ba? Dili magsigdula para mahalinan. Sa kilo yung madam no? Imo igsuon magsigdula ba? Salamat. Ay te. Yo, baro. Ay. Nahuman ako sa bagungon. Ay. Makulang dai. Kulang dai mga baro. Kulang sa kuan. Sibuyas dahon. Pa-update kasi yung kulang ng passbook Rapslay. Ha? Welcome to Oh. Te. Dahon te. Sibuyas di ay. Sibuyas dahon. Pastilan. Diyos ko. Oh, may tagdos niya, tagdos. Dili na kinalang pasikat. Kinahanglan nga pag hitabo sa tong palibot, ato mabalaan. Matigulang tapon. Nang edad kag 60 anyos, ma-appreciate nimo oy sa una hinabi man ako. Asa na ka sila karon no buhi ba ka ni? Salamat. Pa-update to Sarge. Malingki ka ba? Ha? Ikaw ang namalingki. Suko sa misis. Salamat lang. Yung mga kabaro. Yang ako mga kabaro. Magsakaroon mga kabaro. Pauli na ako mga kabaro no. Namalit ko. Kami na tunuan mga kabaro. Gining Bagungon tawag mga kabaro no? Pero sa muan sa oriental katong gagmay suso ni siya ngarara sa sapa kining bagungon asa kan lagi kuha no ya luto na to ni mga kabaro no. Uy. balik na dari mga kabaro no kay wala tay helmet wapon tay sapatos wala di ko highway mga kabaro no kay namay checkpoint usahay ko diha sa kuan diha sa cruising oh di pa isa ba
Murag siya daily vlog. Daily vlog. Ya. Gilipiyon ang kanal? Ah, para maging tubig yan, oh. Ah, baro. Kasi kung ulan, siguro ang tubig man na diri sa sulod na silang balay, mga baro lang mga. Mas gwapo yung pala. Limpyo agad siya. Sa nagatanaw sa kong vlog, mga kabaro, no? Dagan salamat sa inyo. Sa inyong suporta, mga kabaro, dagan salamat, no? Mga kabaro, no? Suportahan pa ko niyo, mga kabaro, no? Kung asa tang maabutan niya ito ang pagsugod o vlog, mga kabaro. Sama sa mga ingon, mga kabaro, no? Lingaw-lingaw, nga budad ka sa sinta. Ay, dagang yung balikan, no? Punta talag maka-upload ganing isa kalibo ka po, wala dagang kagbalikan po. Tara mo multi ka mga kabaro. Oh, si Blacky. Ah, waro. Blacky. Agial na mga kabaro, no? Balay ito sa kumugangan dito. Hey. Bagungon. Labi ba yung bagungon ba? Sabuan din itrada ni Yahuman. Butang ang ispiso na tulo. Pakuratan, brasan. Ah, nila pagluto ani. Bagungon. Siguro mga kabaro, no, sa naga sunod-sunod nagatanaw niya akong vlog. Maswito mo diri sa mong lugar, diri sa playa, mga kabaro, no, kay mo mo gini ako among gipuy-an. Muning mao po niya mong i-vlog, mga kabaro, no. Kung taga playa ka, mga kabaro, subscribe, mga kabaro. Taga playa ka. Ay tama Jay, shout out yung ate, no, kung magpaanto na sa balay. Tama Jay, te. Shout out talaga te ha. Next time de, next vlog na ko te. Dalawang taga dito sa inyong balay te. Sa Piswan no ilaha, no, Block 1 lot 27 ila ate. Ate. May buntag ya. Kel, may buntag Kel. Shout out ako na yung mga silingan dari mga kabaro, no. Hoy, agi ko ya. Agi ko. Ay te, may buntag. Uy. Basta man. Oh. Lay. Ah. Abot ng balay mga kabaro, no? Hi, Nay. Oo. Ay, hi. Ay, kinabuhi, Nay. May pahit ko kuhan, bagungon para sa ato ang panyod to. Karon tunuan daw ni. Tunuan. Ha? Oh. Labi tunuan. Bagungon ba shell? Maro? Kaya sa paling kira ko diyan nagkuha sa RD.
Mga kabaro, no? Umana ang atoang imbis park for unta ni polo renovation pero nagsugod na mga kabaro no itong gitanaw ang area. Atong gitanaw ang palibot mga kabaro no. Og sa karon, uy na-upload na di ay. Na-upload na mga kabaro ang part 2 karon. Kita na to ban. Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no nya. Lutoon ako to ang bagungon niya mga kabaro. Kuyog gyapon ko. Kami duhang ni Mrs. ang magluto. Kay maglimpyo ko sa ubos karon. Mine. Yan oh. Ang magluto.